Gipaubos sa Blue Alert ang Dakbayan Subo isip pagpangandam sa pag-igoon niya sa Bagyong Lani. Samtang pipila ka dapit sa Bukirang Barangay nakasinati usab og pagdahili sa yuta. Aniya ang report. Sa tigom sa Local Disaster Risk Reduction and Management Office, gituki nila ang mga himuon aron masiguro nga malikay sa kadaot ang syudad sa epekto sa Bagyong Lani. Gipaubos sa Blue Alert ang Cebu City diin 24 oras nga nakatutok ang mga disaster responders sa posibleng pagbaha ug sa pagdahili sa yuta. Giposisyon na usab nila ang mga ekipo sa mga landslide prone areas. Nag-Blue Alert naman ta, no? Meaning ang tanang personnel na to on standby, including the engineering department. No? Gibutyag ni Ramil Ayuman ang Pangulo sa CCDRR mo nga adunay pipila ka mga dapit. Sa Mountain Barangay ang nakasinati og pagdahili sa yuta, lakip na ang sitio Tanay sa Barangay Pulang Bato ug sa Barangay Sirao. Hinuon gianam kini og hawan sa mga disaster responders sa syudad. Sa bukid naka-preposition naman na daan ito mga heavy equipment ato mga personnel on standby, that's kato mga on leave or absent or naka-day off, dapat mo duty gito sila ron. May pahimangno usab ang Cebu City LGU sa mga taong likayan una ang mga waterfalls sa Bukirang Barangay aron malikayan ang trahedya nga nahitabo didto sa Katmon. Pipila ka mga tao nasakpan nga nangaligo o nag-inom sa tiilan pagyod sa dakong waterfalls sa Barangay Budlaan kagahapong adlaw taliwa sa daotang panahon. Hopefully makakam up na gyud og wala sa barangay resolution na sa nga regulating, but we're aiming for a ordinance gyud. The whole entire barangay, mountain barangays nga dunay mga waterfalls. Sa Pikas Bahin, gikanselar sa Philippine Coast Guard ang biyahe sa mga barko tungod sa storm warning signal sa Pag-asa. Tungod ini, natanggong sa mga lukatanan og tiket ang mga pasahero nga molarga sa Bohol ug Leyte ug sa ubang dapit nga apektado sa daotang panahon. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.